Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Start every day with a new hope. Leave all your bad memories behind and have faith for a better tomorrow. Join us today as we count down till 2018 diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good New Year! morning! Good morning sa ating Hello, lahat. Dominic. No? Oo. Ako ay magtatagalog kasi babatiin ko Yes, po ang sige ating po. mga viewers na nasa Metro Manila, Pampanga, Baguio, Cavite, Pangasinan, Zambales, La Union, Taguig, Rizal, Palawan, Batangas at sa buong Luzon. No? Magandang umaga at maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating programa. Yes, so ako pong binabati ko po yung mga Cebuano ha, Tagalog ha. Tagalog. Kasi New Year na eh. Pambansang salita. Buhay ka? Bagong buhay, bagong tuig, bagong buhay. So, ako bitawang paabot ang pagpanimbaya sa atong mga kababayan diha sa Cebu, sa Bohol, sa Liti, sa Tacloban, sa Iloilo, sa Bacolod,
sa tanan sa Sikihor, diri sa Tacloban o sa Tagbilaran o sa tanan nga maabot diha sa kining Bohol mga kapaglaom o sa tibuok nga Visayas, maayong buntag ug malipayong bag-ong taon kaniyong tanan. Maayong buntag, Oh, diba? ug maayong buntag, malipayong Sabado, ug Yes. Happy New Year no sa atong mga Yes! viewers Happy New all Year! over Mindanao, diri sa Yes. Davao City, Jensan, diha sa mga Bukidnon, Dakbayan diha no sa Malaybalay, Valencia, diri sa Camiguin, diri sa Dakbayan nato sa Cagayan de Oro City, Iligan, og sa Usami City, Pagadian City, Dipolog, Oroqueta, Zamboanga City, asa man mo nahimutang mga kapaglaom, hinaot nga malipayon mo asantang kita musugat sa bagong tuig. Amen. Yes, and of Yes, course, we wow. would like to extend our warmest greetings to all our viewers abroad. Yeah, we have a lot of viewers from outside the Philippines, and I would like to mention your places. We start with United States of America, the United Kingdom, Thailand, Brazil, Ghana, Kuwait, Qatar, Finland, Japan, Korea, Dubai, Malaysia, Spain, Switzerland, and a lot more. Grabe, daghang gikistanan. We are so thankful, dear friends and Yes. mga viewers, for being with us Happy through New the Year! years. No? Yes. 1 year Thank you, na, kayo. no? It's, Adi pa din 1 year. One oh. more day to go. New Year Isang na. tulog It's na lang. 2018 na dahil. Oh, isalikway ang mga kasakit. Of course, of course. Nga naman gina. Kalimtan na na. Kalimtan na ng kasakit, no? Isang tulog na lang Yeah. New Year. New Year. na. Bagong kinabuhi, Yes. bagong paglaom. Yes. Ana, yun And dapat. it's so comforting. Kauban nato ang Hope Channel family as we Yes. begin the new year. Diba? Yes, no, and Praise God. it is so fascinating to think, diba, that God has been really good to us, no? And to think nga, bago lang nagbagong tuig, na humana po ng tuig, na po'y another tuig nga moabot. And God is good in a way nga healthy ta, di ba? Nga Yes. moatubang sa bagong tuig, kauban Ang na nato mga kanindot hinigugma. na Kicking. yop, no? Kay bago na po atong mga challenges, Yes. bago nga pagsulay, Yes. bago, bisa ba, ang importante nga makanunayon nato, no, nga hugot ang atong pagtuod diha sa Ginoo. Bahala Amen. sa kalisod. Sa sunod kinabuhi. tuig, di na ko niyo biyaan. Mula ka kukuyog na ta, di mo umiya para di na mo diskusya. Sa may namiya. Oo, para itong niagi ba? Lagi-lagi. Okay. Katawa si okay. Direk ko. Sige, New Year ba ya, Direk pa? So, Lagi, mga lagi. kapaglaom, no, murag tayo masin ng Ginoo, paspas kaya ang panahon. Pero ato na siyang pasalamatan tungod ka na tayo look forward, ana, Kaayo. sa umalabot nga panahon, no? So, ato pong pasalamatan ang ato mga sponsors and partners o mga correspondent nga nagsubaybay nato sa tibuok nga tuig 2017. Daghang Yes. salamat Thank mga you so much for kapaglaom, being no? with us through the Sa years. kinasing-kasing na muna kananggikan jud sa unod, kinatumyan nga unod sa mga Grabe na kasing-kasing gid na, nga no? pasalamat ya kaninyo. Yes, and we hope mga kapaglaom no nga you will still that you will still join us next year kung kamo nakikuban namo karon tuiga hinaot nga next year and the coming years to Naagihapon. come Yes. nagihapon mo. Na Yes. gugma. Gugmang maghatag. O kalipay. Yes, mga kapanglaob, indeed, God be praised forever, no? So, bagong tuig na isa lang ang pasabot ani, mga kapaglaob. Laing tuig ang moabot, we are closer to the day nga mobalik na gyud ang ato ang manluluwas. Yes. Diba? Sakto kay Awing? Amen. Yes, og aron mudugang sa atong kadasig karong kabuntagon mga kapaglaom, ani ayo sa kaawit nga mutabang kanato sa pagtagbo sa bagong tuig diri lang sa harana sa kabuntagon. When I see the King of Kings, I wanna give praise to Him. When I feel the touch and love of God, all that I want is to be with Him, Almighty God. We glorify Your name. There is no other one like You, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. Hallelujah.
so tender. Jesus is the blessed Redeemer. For the Lord we leave His power and love to bear. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. If you trust to the Lord our God, if our faith is done, we can never take His place that He had done. We must find our ways, 'cause there in heaven we can live in peace. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. If you trust to the Lord our God, there is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us, it stays forever. We'll be together. If we trust to the Lord our God, trust to the Lord. There is no other one like Him. Trust to the Lord. If we trust in Him, our God. Taking care of our health is one of our greatest gifts to God. We cannot serve Him fully if we are unfit or unable to do things. Yes. Now, Yes. to give us more information on how to take care of our health, here is Dr. Laila for Health Bits. Welcome to Danny Ancheta's grape farm here in La Union. The human heart is an efficient organ that pumps blood throughout the body via the circulatory system, supplying oxygen and nutrients in all organs and tissues of the body. World Health Organization reported that ischemic heart disease and stroke are the world's biggest killers, accounting for a combined 15 million deaths in 2015. Smoking, the consumption of high cholesterol foods, stress, high blood pressure, diabetes, abdominal obesity, lack of exercise, and excess alcohol can contribute to the development of heart disease. Studies revealed that the bioactive compounds such as flavonoids, polyphenol, resveratrol, and the high content of potassium, vitamin C, and fiber in grapes are significantly important to maintain a healthy heart. The portability, texture, flavor, and variety of grapes have made them a popular finger foods in countries all over the world. Grapes are best eaten raw, best to drink when it is fresh, or pure grape juice. Treat your hearts with a handful of grapes.
searching for the words to comfort me tonight. In these times when I seem losing grip, all that I'm counting on is a promise you made. When troubles are in the way, you run to me. No one else knows the hurting I feel. Your tender touch is healing me within. When the journey is done, you lead the way. You carry the pain that I hide for so long. Yes, there were times I was never satisfied. I created a life so far from you. Yet you know all my heart's desire. You gave me what I need so selflessly. When troubles are in the way, you run to me. No one else knows the hurting I feel. Your tender touch is healing me within. When the journey is rough, you lead the way. You carry the pain that I hide for so long, for so long. At my darkest hours, you're the only light that's leading me, guiding me, guiding me. No one else knows the hurting I feel. Your tender touch is healing me within. You lead the way. When the journey is rough, you lead the way. You carry the pain that I hide for so long, so long, for so long. The pain I hide for so long. When no one else knows that I'm hurting inside, you carry the pain that I hide for so long. To graduate, to buy a car, to pass the licensure exam, to land on a good job, to get married or to travel the world. These might be one of your to-do list for the year 2018. We may be worrying much about our plans for the next year. But what about plans to have a strong relationship with God? Countless of New Year's resolutions are on our list, but just a reminder, these are still subject for changes. In our spiritual life, there should be days, months, and even years to determine our growth. Our God is a God of new beginnings as manifested by His divine characteristics. With Him, we became anew. But as we embark another chapter of our lives, we need to review and settle our condition before Him each passing year. How could our spiritual resolutions be of great help in increasing our faith to Him? New Year means new opportunities, new challenges, new room for improvements. Every day is different because we live in a world full of uncertainties. But how are we able to rely solely in Jesus? Let us end the year with hope as we start a new beginning with Christ, only here in Good Morning, Pastor. Fear ends when faith begins. In this new year that we are about to face, how can we renew and strengthen our faith? Let us rediscover what it is to have a new beginning with God.
We will be joined today by no less than our Stewardship Director, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. And Hi, good morning. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Pastor, Year no? po sa itong mga viewers. So salamat kay mga nagpadayon ka pa sa pakiguban sa mga pastor. Yes, wala ni- Throughout the years. Basta dili, Permanente. basta naalan si Pastor Dere. Dari gini yes. mo balibad. Mo ni, Permanente. labi na rong sunod to eh. Okay, 2018 naman, 8 months siya wing. So, wala kita balibar yan. 8 pa sa akin. Okay. So Pastor, karon ang last Sabbath Okay. sa 2017, di ba? And we are facing another year. Now, as Christians, no, how can we start a new beginning with Christ? Okay, no? Very good Nindot siya question. magsugod taog New Year nga natay na nga perspective. Okay. Akong i-quote ang Romans chapter 12 verse 2, no? Nag-ingon dito, do not conform to the pattern of this world, but be resolved, be renewed by the renewing of your mind. So it starts with the mind, Yes. Fitz, no? Kung gusto ta nga moduol sa Ginoo, first and foremost, ang mind gyud ang mo maniobra. Sunod na siya. Sunod ra. Because everything begins and ends in the mind. So meaning mind atong gyud. i-set atong mind. I-set gyud ang mind, nagyo kay resolve, na kay Focus gyud. decision nga paghimuon aron nga ang imong mind imo giyong ipuntarya nga to sa Ginoo. So Focus. it begins with the mind. Focus gyud. Okay. Unsa man ang mga butang atong gikinahanglan ng taon sa pag-abot sa bag-ong tuig, Pastor? Okay, no, usa naman lang gini kaadlaw, pag-o na magininto gyud. Nagiingon nga the important things in life are not things. So unsa man mga butang, So unsa na? dili rin mga butang, no? Una, atong lantawon sa bagong tuig mga kaigsunan, mga higala, ang gitawag dako-dako nga oportunidad alang sa pagserbisyo. Serbisyo sa Dios, serbisyo sa isig katao, like feeding, etc. Then para nako, mas maayo gyud nga ang atong availability bitaw sa atong time. Kung sa 2017 wing murag 5 minutes lang para nimo, 5 minutes lang para kay Fitz, 5 minutes lang para sa uban. Ato siguro dugang-dugang nga gamay, no? Ang panahon na to sa Ang Ginoo. atong panahon, no? Labi na sa Ginoo ug sa atong mga family members. Importante kay. Importante. Sunod ko sa Pastor Pud nga sa pamaagi ana ma-renew atong faith sa Ginoo, atong relationship sa iya. So as Christians Pud, how could our spiritual resolutions, di ba namin tayo una-una nga atong isa atong mind setting sa Ginoo, hatagan to sa time. So how could our spiritual relationships be of great help in increasing our faith to God? Okay. Naatay mga resolutions, no? By the way, January 1, January 2, January 3, murag paspas pa kay mga resolutions, no? Pagka January 5, hinihinay og Mo lagi mo ginang grabe ka ka-out, struggle no? gid Pero hinahinay with respect sa imong nga question Fitz, no? Niya kining atong mga resolutions mga kaigsunan murag mahimo na to ni nga gauge bitawing. Kay actually sa diha nga ma-perform na tong ato ang mga resolutions, dili kita ang ga-perform ana per se, no? Kung tanaw na to ang reality sa Christian journey, it is Jesus Christ who is performing through us. Sa to pa nga kung imong ma-perform like day 1, no, na imuhang na-perform ang imuhang resolution, maghatag na to na siya og kanang confidence nga, uy, naagi di si Kristo sa kuha. So ang akong relasyon sa iya closer siya kay ngano man nakahimo siya sa pag-perform pinaagi sa kuha. Yes. So in performing good deeds mga viewers, dili kita ang nag-perform ana kung dili it is Jesus Christ who performs in us. Through us. So kung pinamaninti nga kanang gatubo siya, makaingon ta nga by the way naagi di si Kristo sa kuha. So nindot ka na Pastor no. So Okay. Labi na kanang Pastor, labi na karon moadto ta sa gawas na yung mga tao nga grabe na ilang bisyo arong niaging tuig karong 2017 nya. Pinabya. Muingon din sila nga karong 2018 kani akong bisyo ako na ning bawas-bawasan. Kanang mag-ampo jud ko sa Ginoo nga babawas-bawasan ni. Doon na bay dako nga kalambigitan ng Ginoo o sa kaugalingon lang nato ni. yes, okay na Pastor. Actually Ginoo gyud, Ginoo. no? Kay it has been Self-love po ng saligan ni self-saligan, Sugay, no? napuribahan na magud nga ang pinakadako nga battle sa kinabuhi is a battle against self, no? So moingon ta nga kaya na ko ni. Actually kaya na nimo siguro usa ka minuto, 2 ka minuto. Days Pero kung maabot na kinadlaw o kanang nagyong Long lahutay term na. nagyong long term na nga pagkausab, moingon ko makaisunan nga we are helpless, no? Apart from Jesus Christ. But with Him, ingon siya, we can do all things through Him. Wow. So, siyempre as New Year, Pastor, mo ginang nag-signify din mga new opportunities, new challenges, new improvements. So, kaning mga butang kay, murabag uncertain bitaw ta, ita sure sa mahitabo in the future. How can we as Christians able to rely solely to God
sa itong bahaton nga ma-surrender nato tanan atong kaugalingon tungod ani mga butang nga dili ta sure Dilitasyon, no? uncertain. Ato na pong i-quote ang 1 Peter 5:7, no? Nag-ingon din na Fitz nga, cast all your cares, all your anxiety upon Him, for He cares for you. Actually, ang atong ibilin sa iya, ang atong ihatag sa iya, no? Dili lang po anxiety, bisa ang atong mga victories, atong mga plans. Actually, sirado na magyud ang doktrina nga naa si plan para sa toa. Ato lang ginang i-kuan, Ginoo, unsa man ang imong plan? Help me, discover your plan for me. Kunya kung naa tay mga burdens, no? Ato lang ibilin sa iya kay ang atong Dios nga ginaalagad, panic proof na siya. Stress proof na siya. Unlike humans. Kita wala magida, no? Wa kita siguro muna nga ato ginang ibalik nga to tanan sa iya. Muhural ta makaigsunan at tubangan sa Ginoo. And that is the only surrender that entails victory. Wow. Yeah. So thank you kay Pastor, no? Sige, wise up doon na yan. ba kay last message sa ato karon nga mga viewers nining 2017 nga mosulod na ta sa 2018. Okay. Apil na pod mi pastor. Apil po Of na. course, alam na itong tanan, no? One day na lang, mahuman naman ang atong tuig. Moingon gyud ko nga atong i-rectify mga kaigsunan kung unsa man ang atong nahimo karon kay balok ko nga naningkamot gyud tawing, no? Tingali na kaabot tag 100 ato ning dublihon ang atong efforts mga kaigsunan. Ang 2018 himuon na to nga more glorious nga tuig para sa tuwa. More productive, no? Gadtong mga na-squander na to nga mga panahon o mga kwarta baka ato to siyang i-rectify para nga moingon nga mag-anam-anam bitag kaduol sa Ginoo. Wow. So Pastor, greetings para sa pamilya o sa mga minahal sa kinabuhi. Lindot kini nga panahon. Okay. Panahon kay timing gini pasulod ang pagtuig. Happy New Year, no? Greetings to my family, my wife, my children. Wala pa grandchildren, ha? Dayon sa Next year. ayaw po. Ayaw. Sa akong mga paryente, mga kaigsunan, ginikanan din na sa Davao. Happy New Year alang kaninong tanan. Og sa tanan na to nga mga viewers, more fruitful years alang kaninyo. Labi na gud ang 2018. Wow. Happy New Year. Happy New Year, Pastor. Happy New Year, pastor. And Faith, Sige. Happy New Year. Thank you so Okay. much. Happy New Year. Happy New Year for going together with your family. Yes. Okay. Thank you kay Pastor. Mga kapaglaom, daghang kayong salamat, no, sa inyong pagsunod sa ato nga GMP. Musunod karon ang Kids Station ato kinintanaw mga chikiting. Welcome to Kids Station! Hello everyone! What do you want to be when you grow up? When I grow up, I want to be. When I want to grow up, I want to be. When I grow up, I want to be. When I grow up, I want to be. I want to be a It Works distributor. A scientist. A doctor. A businessman. A princess. How can you use that in God's ministry? I can research and help cure disease. I can help by sharing my toys. I want to help the sick in God's name. It's for the health and wellness for people. I can help raise funds to build churches around the world. Remember, kids, in all things that you do, commit everything to the Lord. Proverbs 16:3. Ang buhay ng sulad, punong-puno ng kulay. Iba't ibang pagsubok iyong mararanasan. Kahit anong layo ng iyong paglalakbay, puso ay kay gaan, ligaya ang taglay. Sulat na katawagan, isa kabuhayan. Ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat, punong-puno ng kulay.
saya at hirap ating kaagapay. Ngunit ang pangako, buhay na walang hanggan, kaya't manatiling paglilingkod sa may kapal. Sulat na katawagan sa kabuhayan, ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat, punong-puno ng kulay. Luha, dugo at buhay, laging nakasalalay. At ang gantimpala, ikaw man ay mamatay. Bituing nagnilingning, sa'yo'y ibibigay. Sulat na katawagan sa kabuhayan, ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Sulat na katawagan sa kabuhayan, ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat. Mayong adlaw mga kapaglawom, aniyan usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Billy Street, Cagayan de Oro City. Ako makauban karon si Miss Ashley, usa ka estudyante sa Montessori High School. Ato makauban karon. So mayong adlaw Ashley. Mayong adlaw kuya. So unsa man natoy pangutana sa atong mga kapaglawom? So atong sayron karong buntaga kung unsa kaha ang mga New Year's resolution sa atong mga kapaglaom. Yes, naagi na yung mga New Year's resolution. Ikaw na kay New Year's Ay resolution? of course, nako New Year's Ako resolution. na po. So unya, mahibawa nato na. So ready na ka pagsayod sa atong mga kapaglawom? Ready na ko. So let's go. To give time for myself and know my self-worth. Na magtubag sa ginikanan, which is wrong, and then mukaw na sa school on time para dili na always late, para dili makasama sa maestra. Zaman, di na ka musukol si mong mama, si mong papa, sige. Dili na. Ha? Dili. Sige, explain. Sige. Dili na ko musukol sa baka human ko sa pag-eskwela. Ora. Okay. Thank you. Mag-focus sa studies. Smart na siya. Yang uyab, ang atong hinigugma ni. Set aside sa na siya. After na siya. So wala yung uyab. Uy, dito mo kakuan. Picture mo makita na naman niya dito, ma'am. Okay, ma'am ha? Ako ihatag dito. Tapos makita. Home channel. Makita ka na. Daghang kayong salamat sa imong pag-uban ako karon bagong tuig na ta sunod adlaw, so dunay mga New Year's resolution na ito gabi mo abot, may adlaw mo abot. So dili katuuhan nga New Year's resolution. Pero sa ilang tong kinasing-kasing. So ikaw unsa man na imong New Year's resolution karon nga tuig sa 18? Siguro ako New Year's resolution kay maghimog assignment na dili cramming. Wow. So napay lain. Magbinuotan. Magbinuotan. So ako maayo nga panglawas nga ihatag sa Ginoo.
So, thank you kayo sa imong pag-uban Salamat ako karon. po kuya kay uban ko nimo karon Oh, so sa thank- Bible Beat. Yes, so atong pasalamatan usab ang Daplak Ministry, Music Ministry sa ilahang pag-sponsor nato og ang Tinguban Family ug Doroy Family alang sa atong sponsor sa Bible ug sa ato ang giveaways. So, daghang salamat sa sunod na sad nga higayon imo kong kuyugan. Sa sunod na pod nga higayon. Walay problema. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuuran, Ashley Luis Anda Coco. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. He traded Apollos for a stable to be born. Remove a royal diadem to receive a crown of thorns. Exchange the presence of angels for the mockery of men. This is heaven's hero, my Savior, Lord and friend. Heaven's hero, I will follow. He is the captain of the free. He
Sama ko sa pamayong buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kaniyong tanan. Ani usab kita sa atong segment of Let's Pray today ug mo kayang panahon natong gahin alang sa atong bakig istorya ngadto sa Ginoo ug sa pagpahat sa atong mga problema ug yang sa atong mga kinabuhi. Ani usab atong makauban sa makausap pa ang atong City Worship Director si Pastor Daniel Palomares. Pastor, salamat gyapon sa kig-uban ug ani Pastor ang mga prayer request nga atong i-appeal sa pagampo dinhi. Una, gikan kang please include in your prayers Mrs. Tanghal nga mobalik sa iyahang kabaskog sa iyahang panglawas. Another one from Jingjing, please pray nga maulian na unta ko sa akong ulcer. Dahang salamat. And another one, good day, please pray for our year-end Thanksgiving nga ma-successful unta siya nga wala untay mga problema. Gikan ikang kring-kring. Another one, please pray for the fast recovery ng sister ko. Di pa po siya na-diagnose kung ano, o hindi pa po siya na-diagnose ng doktor kung ano po yung totoong sakit niya. Maraming salamat po. Okay? Okay, atong gi-invitar ang atong mga kaigsunan no alang sa to ang 777 prayer magampo ta. Amahan namo nga nakas mga langit, among ibalik kanimo o Dios ang himaya ug dungog. Among pasalamatan ka tungod kay sa tibok tuig 2017 ikaw maayo alang kanamo. Imong giablihan ang daghang kayong pultahan sa oportunidad nga kami mabuhi, makabaton ug bahandi, makaalagad kanimo sa husto ug unya anaas kalipay. Dining buntaga among giampo ang pipila namo ka mga higala nga nanginahanglan igud sa imong paghikap tungod sa ila nakalain-lain nga mga balatian. Among gidala ang kahimtang ni Mrs. Tanghal, iuli o Diyos ang iyang kabaskog, tabangi ang mga tambal nga iyang ginatumar sa matag karon ug unya. Panalangin ni po si Jingjing na siya ulcer. Naunta kini maayo na, maulian na siya ug magamit niya ang iyang panahon ug oportunidad alang sa pagserbisyo kanimo ug sa iyang panimalay. Maingon man usab among giampo ang Thanksgiving program nga apila nila ni Kring Kring. Naunta kini magmalampuson, mahimong motapos kining tuiga dinha sa dako kaayo nga kalipay alang kanila ug sugdan ang sunod tuig diha kanimo. Panalangin ni po dong usa namo kay higala nga wala pa man madiagnose kuno sa iyang balatian. Apan sa gihapon siya o Dios nanginahanglan nga imo siyang hikapon, imong ipahiluna kung unsa man ang angay tuliron sa iyang lawas aron ang iyahang kahimtang amahan mahimong usa ka panalangin alang kaniya ug sa iyahang panimalay. Salamat kayo nga ikaw nagpabilin nga Diyos sa gugma, Diyos sa kaluoy, Diyos nga naghatag sa among gikinahanglan ug Diyos nga nag-arrange sa among kaugmaon. Kaya among gitugyan kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Thank you, Pastor. Ug sa ato usab mga kapaglaom, dahang salamat sa pagpahat sa iyong mga prayer request na hinaot kami nga ang pagampo atong gihimo kini makahatag og dugang kada sigon, nakatang duha kusog atong sa atong pagpadayon sa atong pagkinabuhi. Nasayod na kita ug ato nang nabati ug nakita unsa ka mayang Ginoo hinaot nato ning padayonon samtang kina maghimo ug lahi na usab nga tuig sa atong kinabuhi. Kini ang Let's Pray today where you don't have to pray alone. Hearts of hope seems hard to find these days, as darker deeds have their time on center stage. We watch it all unfolding, scene by scene, and the happy ending seems a faded dream. Fear and desperation have their days, at least until fate steps up to say, I believe though God is out of sight, He's
not done yet. Oh, when shadows come, your courage Wants to fade. But in a moment, anything can change. I believe though God is out of sight, He's working in the middle of all things. Evil may have its time in the spotlight, but love is waiting in the wings. Love is always waiting in the wings. Love is always waiting. Ooh, there's always more to any story than just what's here and now. There's not one hopeless situation that can't be turned around. I believe though God is out of sight, He's working in the middle of all things. Evil may have its time in the spotlight, but love is waiting in the wings. Love is always waiting in the wings. Love is always waiting in the wings. In the wings. Problema sa propesyon ng atong tagaang pagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka babae anaa nasa saktong panuigon ug nakahuman sa kursong Bachelor of Science in Secondary Education. Taod-taod na pud ko ni graduate sa college ug kapila na pud ko nag-take og licensure examination for teachers. Apan wa jud ko nakapasar. Usahay makahuna-huna ako nga dili na lang magtudlo, mangita na lang og trabaho nga dili ga require og passer sa LET. Gaka-insecure na nako sa akong mga batchmates nga nakapasar na. Unsa may angay na akong buhaton aron makapasar ko or dili na lang ka ako mag-take og LET. Ay. Nanginahanglan jud ko og tambag. Hala ba? Makapaglaom. Makarelate ani mga Nanginahanglan jud siya tambag. And kung ano, note lang, kani po ang iyang problema, dili lang ni problema niya, no? Daghan nagdala-dala ani nga problema ba? Maulaw lang, Yes. diba? Maulaw lang mo share. So, kauban na to si Pastor Palumares maghatag og tambag sa imo. But before that, atong paminawon ang side ni Fitz nga maestro ra ba yun ni si Fitz, no? Fitz, unsa man ato ang Actually, dahan ko mga friends inana pong situation, no? And siguro, ma'am, though medyo ma-discourage ta nga kadaghan na ta mag-take og exam, pero sa ngalan nga ato na sang giskwelahan og pila ka tuig, 4 years, uban abot pag 5 years, 6 years. Dili ta ma-discourage, ay padami na pong tag-take og exam. And siguro i-consider na to first, try daw og review. Kanang nagid ko review bitaw yun, nga special nga time ay mo spent para sa review. Daw ka na sa ikatabang. Another one, kung natay mga stress pod, siguro sa kakakos nga nung di ka ta focus sa atong pag-exam, atong lang ilat go ka na makakos sa atong stress. Sumbol na to sa ma'am, have a time, special time for your review. And trust in God yun, because God answers in His own time and way. And He knows nga para po na sa atong kayuhan. Yes, trust in God. And gusto natin try to filter po no kung unsay na Mag-review mga po siya stressor sa iyang mga palibot Yes. niya May and nakakos. seriously have her reviews kang makuan jud bitaw kanang Mabalik sa iya, ma-refresh siya una-una. yes, Ayun ang yes. kunaan. Yes, kanang yup. Lahi po ni nga profession si yup pero naka-take po na exam si yup unsa man imong Yes. ma-advise sa imo sa yup? Actually no, napo ko yung mga kailag gyud pod like sa ako pong field nga duha katulo na ni take og exam wala gihapon nakapasar. So sa amo amang good if inana ang kaso kailangan ka mag-refresher course para mo take na pud kag exam.
usab sa exam. Actually, ang uban bi ano nakapasar pud ba dayon? Diba after taking the refresher nga course, pag take din sa board exam nakapasar ba gyud dayon. So, ayo gid kawad-an og hope. Yes. Kung kaya pa, kung pwede pa mo take, sige, take. Hangtod walay niingon, wala ka giingnan sa PRC nga, uy, di na ka pwede mo take, diba? Okay ra na, ayaw i-mind ang mga tao sa imong Sa dili palibot. lang mo dagan ng PRC bitaw nga mo apply ka, why not take Yes. balik? Naagid na chance, naagid na pag-asa. Then ayaw jud i-mind ang mga tao sa imong palibot nga miingon nga uy, naunsa naman ko. Mura na mo sana pa-down sa imuha nya, ma-discourage na dayon ka. So dili magpa-pressure sa mga ayaw taong palibot pagpa-pressure niya. dayon. Kuan gid i-ready imong kaugalingon, 'di ba? I-ready imong kaugalingon. Basin pod na apay plano ang Ginoo na siya gusto itudlo pa sa imuha, no? Basin siya yung way of studying, na apay kailangan i-change or unsa man galing. Ilabayon ako papel sa among director, so okay na to. Sige, si Awing. Wala din siya uyab. Wala, o nga mo ka sa uyab, wala Dili man man siya siya. nag-mention. Kaya abi nimo kung naamang kung kay uyab, musamot og kalakuan nimo ang imong una-una mulantip. Mulantip imong una-una na uyab kay naaman na imo pasidaan nga mag-exam na imo pa-inspire ba. Nga ugma mo exam ka, kinahanglan mo review ka ha. Kay Ang inaw kabalo kay Wing, usay po ng uyab, isa po na maghatag og stress ba dili oy dugang. depende oy, mas Kay maka kami sa una ga-review me, amo jud nang gina-advise me kanang Ayaw. uyab-uyab di isa mag-date. dili butan imong uyab pero makauyab to nga mga pareha sa mga boys na to mga butan. Pareha ni Jande. Okay kayo, murag maganahan na siya bitaw. Imo nimo diha. Salig kasi imong kaugalingon. Yes. Unya. Magpasting ka. Kay daghan mi mga kaila mga friend diha nga di ka pasar pag fasting mga pagkakuan na makapasar man salig jud ka niya. Salig ka sa Ginoo kay why imposible sa Ginoo. Gina. And kani dungag lang gamay lang gid kayo ang board exam dili pa unanay. Yes. Dili na siya contest. So ayaw gyud og Tama man kamalaka. to ingon nga basta di lang mudagan ang PRC. Okay na siya padayon. Sige, pastor. Si pastor na jud. Pastor, Pastor, okay. unsa man imong side pastor. Actually galiso din nung una-una kung sa akong itambag no base pud sa nindot kay nga mga tambag sa to ang mga kaubanan din sa Panimbaya sa Kabuntagon. By the way, alang kanimo Miss Cinder no. Dili lang kay ikaw ana ang naaning kahimtang daghang yugayo. Tingali ga represent ka sa dili lang ginatos kung dili linibo ka mga graduates nga unsa man wala pud makapasar sa ilahang let exam. Big deal kayo no. Ako lang i-congratulate bag ora man nang gawas ang ato ang result. Yes, to. atong passers. Congratulations alang sa nakapasar og sa wala nakapasar. By the way, ang akong masulti mo ni katong ilang giingon ayaw to galimti ha. Kining ako i-appeal na lang pud nga di nimo malimtan ha. Sure. Una, I believe nga naay gitawag nga God's second best plan. Okay. So i-try og revisit no para bagyo ka pang teaching o naa kay lahi nga field no. So i-revisit sa nimo kay considering nga dugay-dugay nakagatik o niya wala man lang gyoy kung sa namingwit po man lang gyoy isda nga ni kubit ba basig dili dagat ang imuhang gipanagatan no. Basig dito ka naghatag og basig naghagbong ka dito siyang pasol bitaw sa swimming pool nga wa gyoy isda. So i-revisit sa pinaagi sa mga pag-ampo, imong itahi bitaw ang mga experience nimo sa nangagi kung unsa magyoy call sa Ginoo. Now, if you are assured of the fact nga ang call nimo teaching gyud, mao na to nga mag-review ka. Unya imong i-reconstruct bitaw ang imong dalan panalitan. Ga-review ka sa una, naa ka sa review center pero natulog ra ka. So di na ka matulog, no? Kachika naa ka gatanaw sa imong review book pero ang imong una-una ang nagkahikahig ka dito sa imong cellphone. So dili na ingon nagikansyawan ta ka ha, pero seryosohon nimo gamay, no? Seryosohon gid gamay. And then, no, kung nag-ampo ka sa una o usa ka gatos ka ampo, himo ang usa ka gatos uno gyud ka ampo. Kana bitaw Ginoo in town, badly need gyud ako nga makapasar gyud ko kay mao gini siya. Dili ko mo atras Ginoo. So tama tong ingon nilang iyop nga dili ni paunhanay. Gani mas malipay pa ka nga dugay ka makapasar kay ngano man sige kag review. Daghang kag mabalaan. Tingali ha inig-take nimo sunod mutap hinuon ka. So God bless you. Ayaw gyud surrender kung mao gid na ang imuhang bakid sa kinabuhi. Yes, I want like short lang ni nga story na magukuy na ilhan ngay ana let pud siya
nursing. Kapila siya nakabagsak sa nursing exam katulo. So iyang gibuhat nagtake siya ka ng units sa education. Nagtake siya exam sa LETCAS ara siya nakapasar karon ga-teach na siya. So take this an inspiration no sa ato ang letter sender. Kung nahagbong ka 7 times you will stand up 8 times. Wow. And amo ning ibilin nga text sa Mano Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Hinaot nga imo ning balunon nga teksto karong bag-ong tuig para sa imong preparation or unsa man imong plano sa imong kinabuhi. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Miss Jessica Gonzaga, Mr. Ephraim and Miss Josephine Acenas, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Dr. Max Bading, Mr. and Mrs. Alger Prajes, Miss Edel Quirante, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, South Philippine Union Conference Workers, Gusa SDA Church, Mr. Jonifer and Miss Marivic Tumarong, Mr. Don and Miss Septi Deriquito, Mr. Rezon Ray T, Miss Elvira Maaliao, Dr. Ed and Miss Cora Wahiman, Mr. Manuel and Miss Relaine Camarillo, Mr. Yolises and Miss Laarni Mary Lapot, South Philippine Union Conference Garden Church, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Jason and Miss Darlene Baculao, Miss Merlinda Bermudez, Miss Ellen Aquino and family, Mr. Levy and Miss Lou Sisona, Brother Rene and Sister Desi Dadula, Mr. and Mrs. Gerson Simeon, Dr. Lindy Gabales, Mr. Billy and Miss Diadem Ocan. And balik ta diri sa set mga kapaglaom no. Og karon panahon sa ato ang birthday bulletin. Yes. Happy Mga December birthday! birthdays. Happy birthday! to
birthday karon na bunda kay pagkaon. Yes, no? Double So, New celebration. Year. Christmas, New Year pag yun. Bongga. Yes, and happy New Year, no? So I would like to greet my family. Happy New Year. And sa ako ang mga family diha sa Prieto family diha sa Manila. Sa Manila, sa Mahinay family diha sa Sufena, sa Buanga del Sur, ang diha sa Iligan, ug napo sa Dumigag and Kabahog family diha sa Pagarian City. Yes, ako pong ipanimbaya og Happy New Year, no? Ako pong pamilya, no? Ang Hinargi family, no? Akong Uncle James nga nasa California, Auntie Eve, og si Baby Jan. And ako mamagpapa, mga igsoon sa akong mama, nasa Dipolog, nasa Cebu, og sa ako pong papa, and ang Ectin family, as well as si Daryl nga nasa China. Happy New Year! And mga kapaglaom, no? Bagong tuig. So, pabuto, ang uban ani magpabuto. Pila ka adlaw karon Sabang ato ang palibot. So, para sa itong mga viewers, please take care, no? Likayan nato ang mga... Likayan nato ang mga... Pabuto. Yes. Napoy ba yung mga places nga banned sa ila, ban. mga Mas maayo. Turutot lang siguro ta mga kapaglaom. Okay na siguro na. Yes. Delikado ng mga pabuto karon. Yes, and another thing, no, since Saba man, kisa tong naay mga pet, naay mga iring, naay mga iro, ato di silang taguan kay mas stress na sila sa kasaba sa palibot. So, careful ta. Yes, so ako pong Happy New Year sa ako ang YP, supportive YP. O kauban sa akong mga kabata, si Miko, si Vincent. Sa akong mama, papa, sa akong mga igsoon sa Davao, sa Tagum, Happy New Year kaninyo tanan. Thank you. Okay, thank you. Oh, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. O kang Ma'am Cora Wahiman. Thank you kayo sa flowers. To all our sponsors. Yes. Sa mga Happy sponsor New nato sa Year. abroad. Okay, sa atong higala si Bal Aguilar Jr. Sir, Yes. yung kayo. Mama Aliaw. Mga correspondents na to abroad. Of course, thank you so Happy much New for all Year of and you. bagong tuig. Daghan na po tag videos na hopefully makadawat na po daghan videos ikan sa inyo. Okay. The Lovely, Ate Charm, Kuya Andrew, Kuya Christian, Happy New Year. Wala po So, saman, wala mo na si Kuya. Yeah, I would like to greet Happy New Year and Merry Christmas to my family. Marag taon to nag-uban no for pila na more than 3 years na nata. Pero sige lang, magtapong rata sunod mapa, may sa Quezon City, sa Project 4, and uncles and aunties sa Metro Manila, and sa tanan ng mga taga-Talisaya, sa Tusowin Association sa Hingoog City, sa tanan. Dahang salamat yun sa inyong mga pagsuporta, mga kapaglaom. Hinaut na mag-uban yapon ta next year. Okay? And please continue our faith in God, and whatever it is that we're going through, God is with us, di ba? Mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa pagikuyog ka namo. Dili lang karong Kabuntagon, but sa tibuok tuig, no? Kami naghinaot nga magkita-kita na po ta sunod tuig, no? Murag dugay kayo paminaw next year na ta magkita, pero pila lang dito kaadlaw next year na. Diba? Mga kapaglaom, atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit ka nato gigasa. Yes, batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. See you 2018 mga kapaglaom. Gugma nga tuburan ug hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!